Isaiah chapter number 3 and verse number 9, 10, and 11. The show of their countenance doth witness against them, and they declare their sin as Sodom. They hide it not. Woe unto their soul, for they have rewarded evil unto themselves. Say ye to the righteous, that it shall be well with him. For they, meaning the righteous ones, they shall eat the fruit of their doings. Ang atong mga buha na ay bunga. You see that? They shall eat the fruit of their doings. Woe unto the wicked, it shall be ill with him, for the reward of his hand shall be given him. The word ill in English, na duwa ka pasabot, pwede gamiton para sa tao nga nasakit. Like you say, I am ill, nasakit ko. Pero diri nagpasabot, maot ang kahimtang nga modangat kaniya. In both verses 10 and 11, we see it shall be. It shall be well, it shall be ill. The it in that sentence means ang kahimtang niya. So akong gi-adjust actually all three verses nag-adjust ko gamay sa Bisaya aron mas klaro ug mas strong sa Bisaya. Isaiah 3 verse 9, 10 and 11 Bisaya na lang ta. Ang pasundayag sa ilang nawong nagapamatuod bato kanila. Ug sila nagpahayag sa ilang sala ingon sa Sodom. Sila wala nagtago ni ini. Kaalautan nga to sa ilang kalag. Kay sila miganti og dautan nga to sa ilang mga kaugalingon. Sulti kamo nga to sa matarong nga ang iyang kahimtang mamaayo. That is the meaning of it shall be well with him. Kang ang tanang nga nailabot kaniya mag-improve, mamaayo na. Naay benepisyo, naay kaayohan, naay blessing. Kay sila mo kaon sa bunga sa ilang binuhatan. Kaalautan nga to sa dautan. Ang iyang kahimtang madaot. Kay ang ganti sa iyang mga kamot igahatag kaniya. Once again, this time instead of using the word bunga, naay pulong ganti. Pero priyog yung pasabot. Ang binuhatan, ang buha, naay bunga, naay ganti. Usahay ang pulong ganti sa English. The word ganti is reward. Sa English, usahay ang reward mayo, usahay dili. Kasagaran, kita mo karon nga mayo. Pero usahay ang pulong reward, nagpasabot balos. It means payback. So, saktong pagka-translate ganti, pero maot para sa dautan. Ang ganti, or ang bunga, sa iyang mga kamot, iyang binuhatan, igahatag kaniya. Title of my message comes from verse number 10. Say ye to the righteous. Sulti kamo nga to sa matarong. Nini nga passage, ang Diyos na ay mensahe nga to sa pipilat ka mga tao nga matarong pa diya sa dautang panahon sa nasod sa Israel. And God said, I got a message for you, and that's what we're going to talk about today. Say ye to the righteous. Magampo na ta. Thank you mo magalingkod. And Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. I pray, Lord, that you bless the preaching of your word. Paleo, Gino, tabangi ko na magwali sa imong pulong na klaro, aron sa iyon masabtan. Tabangi ang matag tao nga maminaw. Tabangi ang mga bata nga maglingkod, dali maglihok-lihok. Lord, palihog, work in every heart. And help us, Father, draw us closer to you. Encourage our hearts as we seek to serve you more. We love you, Lord. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Diha, sa panahon sa kingharian sa Juda, diha sa panahon ni Isaiah. Diha sa panahon ni Isaiah, ang kingharian sa Juda, diin siya nagwali, napuno og nag-awas sa kadautan ug sala. Diya sa unang kapitulo sa Book of Isaiah, ang Diyos wala naglangan o pamahayag sa ilang kadautan. Diretso, verse number 2, ang Diyos
Hisgod nagpadayag sa ilang kadautan. Go with me to Isaiah chapter 1 and verse number 2. Isaiah chapter 1 and verse number 2. Magsulay ko karon mo pakita ninyo unsa bang culture diin si Isaiah nagwali. Unsa bang situation sa iyang nasod? Unsa nga espirituhanon nga kahimtang? Isaiah chapter 1 verse 2. Kung nana sa amen. Hear, O heavens, and give ear, O earth, for the Lord has spoken. I have nourished and brought up children, and they have rebelled against me. Pamina, O kalangitan, O patalinghog, O yuta, kayang Ginoo misulti, ako miamoma, O mipadako, O mga bata. Nasabtan ninyong mga bata ng pulong amoma? Amoma bata, sabtan ba? Klaro ba? Kung man kayo ang pulong amoma, ang I don't know how to say that. In English, it's nourish. So pag atiman sa tanan mga kinahanglan, labaw pa ka na nailabot sa lawas. Ako mi amoma, ug mi padako, ug mga bata. O sila, may rebelde, batok ka na ako. Pagkaguo sa pamahayag, o pagkadalo sa ingon nga katawhan. I turned 2 pages. I'm like, that doesn't look right. God said, ako mi amoma, ako mi atiman, ako mi pagkaon, ako nahigugma sa akong katawhan. Samtang sila naluya, akong nagatiman. Sa diya sila walay gahom, ako mi tabang. Huwag sila, nidako na. He's talking about the nation, not children, gayud. Isa diya, nadako ng nasod na ligon na sila may rebelde. Batok ka na ako. Pagkalooy. Pero kini ang looy nga kamatuoran, may daghang Kristohanong karong nga sama man niya na. Si Jesus miluwas nila, naglimpyo sa ilang sala, mihatag kanila sa kinubang walay katapusan, nagdawa kanila ngadto sa iyang pamilya, apan sila may biyat na kaniya. Aron mo guyod, gukod. Gukod sa kwarta, lingaw-lingaw, bisan nun sa lain. Pagkaguol, pagkapait, apan labaw pa, pagkadalo. Tanawang verse 3. The ox knoweth his owner, and the ass his master's crib. But Israel doth not know. My people doth not consider. Ang baka nakaila sa iyang tagiya, o ang asno sa pasungan sa iyang agalon, apan ang Israel wala nakaila. Ang akong katawhan wala naga pamalandong. Unsa gisulti sa Dios dere? He's saying, ang batasan sa akong katawhan nahimo nang mas ubos pa kaysa mga mananap. That's what he's saying. He says, bisan ang amang nga baka, nakasabot nga ang tanan maayo siyang kinabuhi, nagikan sa iyang tagiya. Pero akong katawhan wala. Bisan ang butol nga asno nga gahi kaayo og ulo, nakasabot nga kinahanglan siya mo uli sa gabi kung ganahan siyang mudawa sa kaayohan gikan sa iyang agalon. Dayon niyang gisulti, pero akong katawhan wala naghunuhon kabayan niya na. Look at verse 4. Sinful nation, a people laden with iniquity, a seed of evildoers, children that are corrupters. They have forsaken the Lord. They have provoked the Holy One of Israel unto anger. They are gone away backward. Magsasala nga nasod. Us kakatawhan nga nabugatan sa kadautan. Let me say today, ang tanan sala bugat kayo. Bugat kayo, nabugatan gyud ang kinabuhi. Sa tao nga nga na dito sa sala, layo gikan sa Ginoo. Us kakatawhan nga nabugatan sa kadautan, us kakaliwa sa mga mamumuha og dautan. Can I just add this? Tinuod na kabugaton nga pasanon sa Kristohanon, pero mas bugat ang lulan sa mga tao nga layo gikan sa Ginoo. Pilya ang imong lulan. Choose what burden you want. I'd rather carry his burden than the devil's. Mas bugat gyud ang lulang gikan sa Yawa kaysa lulang gikan sa Ginoo. Lusurang pagsunod sa Ginoo, mas lusurang pagsunod sa Yawa.
Balik na ko pag-usab. I keep getting distracted. There's so many sermons in this passage. Magsasala nga nasod. Uska katawhan nga nabugatan sa kadawtan. Uska kaliwa sa mga mamumuha og dawtan. Mga anak nga mga tigdunot, sila mas misalikway sa Ginoo. Sila may hagit sa balaan sa Israel ngadto sa kasuko. Ang Diyos kanang laing ngalan sa iya, gitawag siya ang balaan sa Israel, the Holy One of Israel. Sila may hagit sa balaan sa Israel ngadto sa kasuko. Sila may palayo paatras. Ug unsa gani ang resulta sa tanan ni init na kadawtan, tanang verse 5. Why should ye be stricken anymore? Ye will revolt more and more. The whole head is sick, and the whole heart faint. Ngano gayon nga kamo pagahampakon og dugang pa? Kamo nagrebelde sa dugang og dugang pa. Ang tibok ulo masakiton o ang tibok kasing-kasing naluya. Unsa ba nga laon nga resulta sa tanan nilang sala? Ang ilang hunahuna walay klaro o ang ilang kasing-kasing walay kalikon. Nawala na ang ilang abilidad sa paghunahuna og tarong o ang ilang kasing-kasing dali naganahan. Grabe kayo ang kahimtang. Naglantaw ta diri sa uskan nasod nga himpit nga nadaot pinaagi sa makaalaot nga gahom sa sala. Diya sa atong teksto karong buntag atong gibasa ganiya, nakakita ta og dugang pangdetalye kabahin sa nasod sa Israel, kabahin sa southern kingdom of Judah, mga detalye nga mas laway pa. Go to Isaiah 3 verse 9 again. The message today is not about the wicked people, but the righteous. Pero kinahanglan ta makasabot unsa bang kahimtang diin sila nagkinabuhi kini mga tarong. Isaiah 3 verse 9. Isaiah 3 verse 9. Kung nasa amen? Ang Diyos naghiskog gihapon sa mga dawtan sa nasod sa Israel, sa gingharian sa Judah. The show of their countenance doth witness against them, and they declare their sin as Sodom. They hide it not. Woe unto their soul, for they have rewarded evil unto themselves. Ang pasundayag sa ilang nawong, nagapamatuod batok kanila. Ug sila nagpahayag sa ilang sala ingon sa Sodom. Sila wala nagtago ni ini. Kaalawutan nga to sa ilang kalag, kay sila miganti og dawtan nga to sa ilang mga kaugalingon. Ang pulong dawtan nagpasbot kadaot, kaguba, destruction, kalaglagan sa kinabuhi. Pero unsa ba itong nakita dere? Wala lang sila mitugyan sa ilang kaugalingon nga to sa sala og kadawtan. Sila wala gayoy kaulaw mahitungod sa ilang gipang buha. Walay pamula. Walay kaulaw. The show of their countenance, ang pasundayag sa ilang nawong. I can only think of one illustration in our time today that I can think of one that clearly illustrates what he's describing here, the show of their countenance. Sama ni sa mga bayo nga itong makitaan dari sa dapitan. Sila magsuot og bisti pang babaye. Sila nga mag-makeup. Pero maora gyapon. Mag-makeup sila, magsuot og ang bisti sama sa babaye, dayon unsay lang buhaton, magpabiling sa balay dili. Mugawas sa balay, magsuring ato sa mga lugar din, makitan sila sa mas daghang tao. Di ba? Sugod na ba ka nakamatikod sa panagway sa mga tao sa maniana? Nakakita ba ka sa garbo diha sa ilang nawong? It looks like they're daring you when they look at you as they walk by. Ang ilang nawong murag nangutana, nakamatikod ba ka sa akong pagkabayot? Di ba? You see that? The show of their countenance witnesses against them. Ang Diyos na yun, dali ko kinal mo sumbong ninyo? Sumbong? Dali ko kinal mo sumbong ninyo? Dali ko kinal magpamatuod kabayan sa inyong sala? Ang imong kaulayong nawong nagpakita sa imong pagkasad-an o kadawtan.
Walay kaulaw. Nagpakita sa ilang sala. Wala na tago. Can I say, kana dali usa ka bag-ong problema nga nasa atong panahon lang. Kana man ang kahimtang diya sa panahon ni Isaiah, 700 katuig sa wala pa man na tao si Kristo. Wala lang sila nakasala. Wala lang sila nagkinabuhi diha sa pagkalaway o kahugawan. Sila pod walay kaulaw mahitungod sa ilang sala. Ang ilang batasan sa ingon na daot na, we're talking about the culture. Ang ilang batasan sa ingon na daot na, mao nga sila nagpahayag sa ilang kadautan at tubangan sa tanan. Kana man ang kahimtang diin si Isaiah nagkinabuhi ug nagwali. Ang kahimtang din ng tibok culture sa ingon midawa sa sala mao nga ang kadautan gihimaya o ang pagkamatarong gibiyay-biyay. Welcome to the Pitang City 2025. Wickedness is upheld. Miss Gay competitions. Mag-fun run ta, mag-custom tao, halos tanan nag-custom mga bayot. The world hasn't changed. Ang kalibutan, dali mas dautan karon kaysa miaging panahon. Bisan diya sa panahon ni Isaiah, ang tao sama ni Ana. Apan, here's the truth I want you to see this morning. Bisan diha ni ini nga alaot nga kahimtang, bisan diha sa culture nga napuno og nag-awas sa pagkalaway, napay pipila ka tawo nga ganahan gyapon sa pagsunod sa Ginoo. Kiyon sa nato paghibalo ni Ana. Look at verse 10. Look at verse 10, Isaiah chapter 3, verse 10. Say ye to the who? Righteous. Say ye to the righteous. So napay mga matarong. Sulti ka mo ngadto sa matarong. That it shall be well with him. For they, the righteous, shall eat the fruit of their doings. Sulti ka mo ngadto sa mga matarong, ngadto sa matarong, nga ang iyang kahimtang mamaayo. That is what it means literally. Kay sila mukaon sa bunga sa ilang binuhatan. Diha sa uskan naso, diin ang kadaghanan, hingpit nga nagdawa sa tanan nga hugaw ug laway. Diha sa pananaw sa Dios, napay pipila na matarong ragyapon. Salamat sa Ginoo nga kanunay nay sa Deep Visaya, kanunay nay usa ka salin. The English word is remnant. Ang pipili na nahibilin gikan sa usa ka grupo. So God always has a remnant. Nay usa lang ka panahon sa kalibutan. Panahon nga padulong pa nga wala nay matarong diri sa kalibutan. Wala gayud. O kana maong panahon nga mosunod sa rapture diin ang tanan Kristohanong kuhaon. There will be some who get saved, many actually who will get saved. Pero pipila ka adlaw simana bulan, there will be no righteous people. Pero hangtod sa rapture, God will always have a righteous remnant. Matarong nga salin. Ang pipila nga nahibilin, nga ganahan gihapon mo sunod sa Ginoo, bisan ang kadaghanan nagsunod sa yawa. Ug dinhi sa atong teksto karong buntag, ang Dios adunay usa ka mensahe aron maka-encourage kanila nga mga matarong. Pero sa dali pa ta mo basa balik sa atong teksto, sa dali pa ta mo lang taw sa iyang mensahe, simple kayang mensahe, pero una, kanang ko nga kita mag-huna-huna kadyot. Kanang ko ikaw mag-huna-huna kabahin sa feeling ni ining pipila ka tao nga nagsulay gihapon og sunod sa Ginoo diha sa kahimtang nga dawta ng tanan.
Diya sa panahon ng kadautan ang gidawa o ang pagkamatarong ang biyay. Unsa kaha? Think with me. Unsa kaha ang pagbati nining pipila ka tawo nga nagsunod gihapon sa Ginoo diha sa huskayutang na puno sa kadautan. Huna-huna kajod. Gipalibutan sila matagadlaw sa kadautan. Sila man ang pipila, ang dautan ang daghan. Murag matagadlaw sila gibugal-bugalan alang sa ilang tinindogan. Sa ilang nakita, ang mga dautan nag-uswag, samtang sila ang nagantos. Murag malipayon ng mga dautan nga nagtugyan man sa ilang kaugaliyong nga sa pagpatuyhan o pagkalaway. Samtang ang mga matarong nga nagdumili man sa sala, maong naglusod, ang naluya, ang naulawan. Huna-huna ka dyan. Unsa kaha ang ilang pagbate diya sa ingon nga kahimtang. Diin ang tanan bintaha, muraga naa sa mga dautan. Matagadlaw, murag ang dautan, mas madaugon pa. Nakahuna-huna ba ka nga basin usahay sila na discourage ang mga matarong? Oh, siyempre. Ug ang Diyos po na hibalog nakasabot ni Ana. Ug sa atong teksto karon ang Diyos na uska simple nga mensahe alam sa yang pipila katigsunod diya sa usa ka dautan nga nasod. Would you look with me at the message today? The text today, verse 10 and 11. What did God say to the righteous facing the constant discouragement of living in a wicked land? Isaiah chapter 3, verse 10. Kung nana, say amen? Say ye to the righteous. Siyempre, kita nakasabor ang tanan tao magsasala. This is not talking about walay mataro. It's not that kind of righteous. It means sila nga naningkamong nga mosunod gyapon sa Ginoo. Kanara. Say ye to the righteous that it shall be well with him. For they shall eat the fruit of their doings. Woe unto the wicked! It shall be ill with him. For the reward of his hands shall be given him. Sulti kamo nga sa matarong nga ang iyang kahimtang mamaayo. Kay sila mukaon sa bunga sa ilang binuhatan. Walay pagduda, sigurado sila mukaon sa bunga sa ilang binuhatan. Verse 11, kaalautan nga to sa dautan. Ang iyang kahimtang madaot, kayang ganti sa iyang mga kamot, igahatag kaniya. Truth Baptist Church, can I tell you what God is saying here? Pwede ko mo paspo ninyo sa gisulti sa Ginoo dali. Can I put it in a simple way? Easy for us to understand. Here's what God's saying. Hey, kamo nga nagsunod nako pamina. Kini dali man ang katapusan sa sugilanon. This isn't the end of the story. Ang inyong nakit-an karon dali man ang katapusan. Kini man ang tunga-tunga lang. Karon kamo nagatanong og maayo. Pero wala pa kamo nakaani sa bunga sa inyong maayong mga decision. Sa samang paagang mga dautan nagatanong og kadautan. Pero sila po wala pa nakaani sa bunga sa ilang dautang nga mga decision. God saying, nagatanong man kamong tanan. Pero ang ting-ani, padulong pa. Paul said in the New Testament, judge nothing before the time. Ayaw paghukom sa bisan unsa sa dili pa ang panahon. Meaning there is an end coming. God is saying to the children of Israel, karon, murag ang mga dautan ang nagadaog. Karon, murag ang tanan bintaha ana sa ilaha. Karon, murag sila ang mga malipayon ug ang mga matarong maong ang mga mahagbong. Pero nakoy mayong balita lang kaninyo.
Kung ikaw nagahimo sa pagkamatarong, kana sa walay pagduda, motumong gayud sa imong kaayohan. Ug sila nga nagahimo og dautan karon, kana man motumong sa ilang kadaot. That is God's promise to the righteous. And may I just say today, God keeps His promises. Kasaligan siya sa maragyapon. Sama nga kasaligan siya kung kita magbutang sa atong pagtuni Jesus Kristo siya muluwas sa atong galag mohatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. In the same way, kasaligan siya kung mutanong ta og maayo, muani ta og maayo. God's saying to His people here, basing karon, na-discourage mo. Mura ang dautan ang mudaog sa tanan. Pero diha sa ting-ani, kitang tanan makakita kung kinsa ba ang maayo na. Truth Baptist Church, when it looks like evil is winning, remember, this isn't the end of the story. Anagihapon ta diha sa tunga-tunga sa story, ang ting-ani padulong pa. Truth Baptist Church, paminaw ako karon, the message is very simple. Ganahan ra ko na mupainomdom kanatong tanan karong buntag. Kung kita magpadayon diha sa dalan sa pagkamatarong, ang Diyos ang nagsaad nga kana man motumong sa atong kaayohan. It's God's promise, not mine. Well, Pastor Mike, unsaon nga kana mahitabo? I don't know. It's God's promise, not mine. Sama nga dali kung makapasabot nga ang Diyos nga muluwas sa tao, maluwas siya hangtod sa kangdoran. Pastor Mike, how is that possible? I don't know. That's God's job. He promised, and our job is to trust. Ang atong bahin ang pagsalig o padayon na lang. Galatians 6:7, be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. But notice verse 8, we often skip this. For he that soweth to his flesh, that's the wicked, shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Ayaw, pagpalingla. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao nagapugas kana iya usab nga pagaanihon. Kay siya nga nagapugas ngadto sa iyang unod kanang mga daotang decision gibase sa tingwa sa imong natural nga magsasalang kinaiya. Siya nga nagapugas ngadto sa iyang unod gikan sa unod magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas ngadto sa espiritu gikan sa espiritu magaani og kinabuhi nga walay katapusan. Here's what I want you to notice in these two verses this morning. Dili kita lang ang muani. Ang tanan nagatanong. Ug ang tanan muani pohon-pohon. Ang matarong ug ang dautan. Let me tell you something today. Truth Baptist Church, listen to me. Look at your pastor. Paminaw. Usahay ang pagtanong sa mga dautan murag lingaw gayud. Pero ako musad kanimo, dili ka ganahan sa bisan unsang bahin sa ilang alanihon. Lami ang pagtanom, pait ang alanihon. Lami ang daotang music sa kalibutan, pait ang bunga ni Ana. Lami ang daotang asalida, pait ang bunga ni Ana. Lami ang pagpanguyab-uyab, pero pait ang bunga ni Ana. Dili ka ganahan sa bisan unsang bahin sa ilang alanihon. I'm not talking about salvation. I'm just saying, you reap what you sow. Usahay kita ma-discourage kay murag ang daotang ang mudaog.
Murag sila ang naitanan benepisyo, tanan ka bintaha, tanan ka ayohan. Napuno sila sa kumpiyansa sa ilang paglakaw. Ang atuwa ang maulawan. Kita ang maglusod, magantos. Paminaw. Listen to God's promise. Say ye unto the righteous, it shall be well with thee. Yes, it will. Yes, it will. Pastor Mike, how do you know? Because He promised. O ganahan ko sa alanihon sa pagkamatarong, dili sa alanihon sa dautan. Truth Baptist Church, just let me remind you, kung na-discourage ka diha sa guba, may daghang taong nag-undang na, maluya ang atong kasing-kasing, masakit kabayan sa mga decisions sa uban, masakit kabayan sa atong kauliw mga problema, mga taki sa yawa, mga pagsulay nga mudanga sa tanan, bisan unsang rason na discourage ka, paminaw nako, ang alanihon padulong pa. The full harvest isn't here yet. Be patient. Magpadayon na lang ta diha sa pagtanom og maayo, aron malipayon ta diha sa alanihon. Verse 9, and let us not be weary in well-doing. For in due season we shall reap if we faint not. O dili kita magakaluya sa pagbuha og maayo. Or more, mas common, we would say, dili ta paluya, di ba? Dili ta paluya. Diya sa pagbuha og maayo. Kay, watch now, kay, sa tukma na panahon. Unsa bang tukma na panahon? Wala ta kabalo kana iya sa Ginoo. Ang harvest iyaha atong bahin ang pagtanong. Ang atong bahin mao ang faithfulness. Kay sa tukma na panahon kita magaani. Kita magaani. Kita magaani. Pastor Mike, na-discourage ko. Naidaghang tao, magbugal-bugal na ko. Sila nang utanap, nga kalagad ka sa Ginoo. Unsay panawala, unsay blessing niya na. Unsay benepisyo niya na. Magsimba ka kanunay. Unsay benepisyo niya na. Why kwarta? Ang tao, magbinuwang, magbugal-bugal. Imong daan barkada, magbinuwang. Ang imong classmates, magbinuwang. Pastor Mike, kapoy ko! Paminaw na ko karon. We shall reap! Kita man mag-ani kung dili ta maluya. Unsa mo pugong sa pag-ani ang pag-undang sa pagtanong. We shall reap if we faint not. God's message to the righteous, padayon na lang. Padayon na lang. Ang ting-ani, padulong pa. We shall reap. Promise of God, we shall reap. And by the way, so will the wicked. Sila pod mo ani. Mas pilion nako ang iyang pag-ani kaysa ila. Unsay mo? Faithful ba ka? Faithful ba ka sa pagbasa sa imong Biblia? Faithful ba ka sa pagampo? Faithful ba ka sa pagsimba? Faithful ka sa paghatag sa imong tithes? Faithful ba ka sa imong soul winning? Are you faithful? We shall reap. Magaani, manggudta. Tugo na mga ulo, piyong mata.